Moapil pagtambong si Gobernador Gwendolyn Garcia sa session sa Junta Provincial karong umaabot nga Lunes, Hunyo 28. Aron atubangon usab ang mga eksperto gikan sa Interagency Task Force kon IATF ug sa Department of Health DOH sa kauluhan. Sa iyang suwat ngadto ni Health Secretary Francisco Duque III, nang hinaot siya nga makabot ang usa ka win-win solution alang niini nga tug of war nga giatubang karon sa DOH ug sa lalawigan sa Sugbo. Kalabot sa kang kinsa nga polisiya ang angay tumanon dinhi sa Sugbo. You see, my gesture of inviting Secretary Duque, members of the IATF, and the technical experts was a hand that I reached across the great divide that separates our protocols, the Cebu protocols, and the IATF protocols. For if we really would wish to uphold the greater welfare of the greater majority, we need to be able to find common ground and work at a win-win solution. Niadtong miaging semana, gipadala na ni Duque ngadto sa gobernador ang kritik sa DOH sa mga pulisiya nga gisagop sa Sugbo ug kalakip dinhi ang ilang kumpirmasyon nga motambong sa imbitasyon ni Garcia nga moanhi sa Sugbo aron moatubang sa Junta Provincial karong umaabot nga Hunyo 28. 13 ka mga opisyal sa DOH ug medical ug technical experts sa IATF MEID ang gidapit sa Junta Provincial nga motambong sa maong sesyon. Ato sa regular session sa Provincial Board ni atong Hunyo 21, gipasar niini ang resolusyon nga nag-imbitar sa maong mga opisyal sa DOH ug IATF MEID. Gipaabot sa mga miyembro sa Junta Provincial nga ipresentar ug ipasabot sa mga eksperto ang ilang analisis ug mga komento sa mga lagda nga gipatuman sa Sugbo bahin sa manguli nga overseas Filipino workers ug returning overseas Filipinos. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.